Nindot kayo mga view mga idol oh. Oh. Ninduta mga idol. Lami kayo ang hangin rin dapita. Oh, pag sa ano kay medyo ulan-ulan mga idol, taligsik mga idol. Diri ko nag video ko diri, pakita na ko sa inyo ang mga view. Uy. No may tao sa likod. Isa man eh. Oh, asa naman ka? Lah. Nangyara ko diri. Oh, dahil sa itong abutanan ko diri. Oh, nara ko diri. Nangyara ko diri ka paabot pagkadugaya bago nimo. Isa man tao na ani. Oh, ato na diri, sala no pug kay ganihara ko diri. Nga 2 ka oras na ko diri, wala pa man ka. Ha? Ay, saan mong tao ni? Duda ko ani ba? Di ato na diri. Ako yung paminahon ilang istorya. Pagdalaw pan. Kanang atong merinda. Eh, wa ko nagpalit. Nagdiretso na kani ko diri, kay nagsiusayo ko kaya binakog na anak ka diri. Nya karon wala pa ka diri. Isa Pagdiri ka. Saan na? Kinsa di ko ini? Boss? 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 Tara ko sa imong atbang, boss? Hala! Ah! Padidili mo lang tao, kay nahalata na. Pre! Pre! Ah, grabe. Oh, pre! Narakontra si mo likod! Ikaw pa di asos pagkuan pa jud kay dili pre dili ta kay sumbong pre nakas imong likod pre dili ta kay sumbong pre wala ko pre grabe to na ni Nanago mo ka ng bato po. wala pre Paano kung kakita na nararamdaman sa likod bato? si Mare ni Jute ikaw ni Jute mo di ka diri Duty gan ko ipabot gan ko kay trabaho ko yang merinda wala pa. nabay Kay si tao. nabay trabaho Wala pa si tao diri. inanang purman mo trabaho gahulat ka ning abutanan niyo diri oh Ah, pusa na pusa. halak ka Mamugas mig maeso niya. mamugas bitag mugag maeso tarawa lahi na yung giulat diri kabalo ko lahi yung giulat kabalo lagi ko Anong kabalo man ka nga? Wala ka ni ko nagpabalo si mo. Anong nakabalo pi ka? kaniyara ko diri abi na ko gabidyo ko abi na ko kay tao kaniyara ko diri kalingkod ningon ka nga pagdali diha kay maghulat ko diri kay bugnaw ang panahon abi na ko pre nga Ngalin na itra nang imo aya. abi na ko pre nga wala kay lahi pre dam kay lahi pre No ulit. Nag-adto gani ko diri no kay di lang nagtawag ko kay dako dugay kayo sa kabot. di lang Oh, ato na sila oh. Ha? Oh, ato na sila. Ay, mo- Ano mga binhiyo no una na. ay mo mo ka ba ni pre Oh, ay pistol trabaho oy ngalin na itra nang imo. lahi di ko pagduda di ay Ngalin tayo mo ato na sila oh. Dala ka lang dili. lay tama ni Mamugas no misang mais. Ulan na gwapos pa naon. ay gwapo sige pre Ikaw mo lain-lain sige tanang pre imo. muli sa ko pre Amo kay nasa sunod dili ka mo mangilabot sang dili mo ano parte si mong kinabuhi kay lain na magagubara sa kinabuhi sa tao. muli sa ko pre Ya karon sumbong-sumbong ka to kang dili ko musumbong pre di ko musumbong dili na pwede. di ko musumbong mari pre mutukan ra ko Kalaki ninyo.